Nahulikam ang pagpanglabni sa usa ka 21 anyos sa Talisay City. Ang suspek na sikop raw Sam sa kapulisan. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Lan mapasalamato ng kapulisan ngadto sa tulo ka mga establishmento nga mihatag sa kopya silang CCTV footage sa nahitabong snatching sa Barangay Tabunok sa Dakbayan sa Talisay sa niaging simana. Huli kam ang pagpanglab ni nining lalaki sa babae nga nagtindog daplin sa daan sa Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay. Nakuha sabog footage sa laing duha ka establishmento ang pagpalayo sa suspitsado sa dapit. Nahitabo ang pagpanglab ni alas 6 sa gabi netong Agosto 31. Sa tabang sa mga CCTV na ilhan ug natultulan ang gipuy-an sa sospek nga giilang si Jimil Cabanyero, 21 anyos, taga Barangay Tabunok. Posibleng notado na ni siya? Yes, the suspect was previously arrested for violation of 9165, illegal drugs. The possibility, sir, na siya iupo, sir? Gitanaw na doon. Apo man nagisubay, ma'am. Pero kung imo makita sa CCTV, siya lang usa. Niadtong Sabado, nasikop si Cabanyero ug nabawi ang cellphone nga nagkatidad og 45,000 pesos. Positibo siya nga giila sa biktima nga nag-iya sa cellphone. Nasakmit usab sa posisyon ni Cabanyero ang 38 kalibre nga armas. Huwag na magbuwat. Kay, of course, the city of Talisay Police Station is one with the community and our local government unit to, of course, to combat against these mga kriminal. Sa pakiginabi sa JMR-TV Balitang Bisdak, ni angkon man si Cabanyero nga siya ang nanglabni sa cellphone tungod siyang kawadon. Apan gimakak niini nga notado siyang kawatan ug iyang armas nga gingong nasakmit sa iyang posisyon. Hindi na ako'y kalimod, ma'am. Hindi, ma'am, good, ma'am. Kita mo mga tao usahay, ma'am, madata sa itong kawadon. Oo. Itong mga adlaw, ma'am, sa iyo kay ko ito nabuhat. Itong sa kawadon niya akong ibati, ma'am, ba? Yung akong apuhan, nasa Soto. Yung akong lola, nangayog tabang na ako. Nasa Bohol karon, lisod na yung taon na barog. Manang ako, gito nabuhat, ma'am. Yung ako, pamilyado mo ko. Lisod ko, insa akong unang nagtabang. Bugos ko, ma'am, gipangayo pa sa ilo, ma'am. Labaw sa tanan, dito sa Ginoo, ma'am, nangayog pa sa ilo. Iya hinuong giangkon nga tigamitan siya sa iligal nga drugas ug nasikop pipila ka tuig ang nilabay sa dihang minor de edad pa. Sa barkada, ma'am, nadaog juga itong bot o ganun daligay ko malop o gumapil diyan. Pero karoon sa man? Karoon, ma'am, pertigil akong pagmahay, ma'am. Tigamitan ba para karoon? Wala na. Lan gawa sa kasong theft ug sa kalapasan sa RA 10591 kung paghupot og dilisensyadong armas, magatubang usab kini og kasong kalapasan sa election gun ban. Lan, Okay, daghang salamat Femari Dumabok.